Siargao, another rides. Going to Siargao! Another adventure. And another place to visit. Mga lugar nga wala na to damha nga exist. O kung wala pa ka nakaanhi diri tara, uban ta. At sabay nating saksihan ang kanindot sa atong kinaiyahan. Wow! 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 Ay! Grabe! Woo! Ang lindo ko balibo! Woo! Yeah! So alright, what is up? So time check, 5 AM. So ba't may kamigin? 2 hours pa ang biyahe from Cagayan to Balingwan Port. So murag excited naman ang duwa. Let's go! Alright, nakalukat na mi og ticket. Pila ang motor ma? 555. Diri karon ibabaw sa barge. We're going to Camiguin. Excited na kayo mi kay first time namo as family namo tabok og dagat, first time namo as a family namo sakay og barge, and especially first time namo mag-travel as a family nga medyo layo among adtuan, and first time namo moadto og Camiguin. This is it, man. Dugay na ni Gipangandoy sa Paris nga manaw Camiguin. Wala lang gitugote sa panahon. And finally karon, so padulong kami Camiguin. So akong gingon sa una, sa akong galingon nga unta pag madto na mi Camiguin, unta na ako'y kamera, unta na ako'y drone, and karon, woo! Yes. So mura grabe ka perfect ang amo pagadto Camiguin karon, cause kompleto akong gusto nga may tabo nga kung ginauna sa una nga dapat na ako'y kamera, na ako'y drone pag-adto Camiguin. So I think this is it, man. Woo! Yes. See you Camiguin. Woo! Yeah. We are about. We are about. We are here at Binoni Port. We're waiting for our Popsy. Gusto ba sa Camiguin din ay snow? Yeah, snow. Check pa sila. Ha? We are Uy, we need to kuan ba rules ba? Yan ba? Asa na rules? Nandito sa gawas ng kasakay. So alright, what is up? Nanay mi Camiguin, and welcome to Camiguin! So alright, first time na mo sa Camiguin, and possible libuto na mo ang Camiguin. Unsay mga lugar, sada nga view og nice tanawon. So kuha na mo video, kuha na mo drone para inyo pong makita and ma-share na mo sa inyo So syempre kay first time na to sa Camiguin, so nami mapa, dala kog mapa. Kahit mo wala. First day, first plan na mo, first destination, Dani Miyagi. Nami dani karon Binoni Port. So Dani Miyagi. So unsay mga tsada nga lugar diya, tong tambayan, kung paano video. So possible, kung wala tayo makita, so possible first stop na mo is Old Church Ruins. Dayon Sankin Cemetery. Let's go! Go! Siya sa over. Ay, di makita. Pero naay ko andit sila. Yeah. Nailigid ba nga? Naiduyan. Sada kayo? Yay! So nice kay spot to. Padaliguan na niyo. Nawa, tinaw yung tubig. Ba? Eh, tinaw yung tubig. Muna kagayan ba?
Dili. Iya. Ganun guru na. Turo ganino. Gani ka na gani. Oh, grabe ka fresh sa hangin. Hey. Woo! Yeah. You might think the weather's kinda cold, but you know you've got a hand to hold. Come along out and play. What a wonderful day. Your white cheeks are so hard to resist. Those red lips are longing for a kiss. Come along out and play. What a wonderful day. Christmas is almost here. Let's toast to a very good year. It's just you and me, chilling right under the tree. Stay outdoors, a different kind of date. I'm all yours and I can hardly wait. Come along, start the show. Kwartaan sa ko dai, kwarta dai. Smiles brighten up my day. Your blonde hair out of a fairy tale. Come along, start the show. Having fun in the snow. Prayer. Christmas is almost here. Let's toast to a very good year. It's just you and me, chilling right under the tree. Alright, what is up? Nanami diri karon sa Old Church sa Camiguin, Bunbun, Katarman, and this is the place. Woo! Yeah. So naay muraog mga siminto na nagpalibot napalibot sa amot unsa ni nga siminto baga man kayo. Sinabi ka baga. And sa kilid is na yung mga kuan. Yung mga mo ganin eh. Sana yung mga puno. So sabi ka nice ang view. Makita ninyo. Eh, ba? Oh. So grabe ka chuy. Unsay story anima? Kabalo ka o kabalo? Mura siya kuan, Unsa? church before dayon. Nalapawan siya Camiguin sa Tubig? dagat. Ay napawan eh. Oh, mo biya tong old cemetery nga pag mo kuan ka pag mo snort ka Tumuning sa simbahan. ilalom. Oh, nato yung mga cemetery nga na sa ilalom katong mga pansyon. Kani siya church daw di siya before dayon. Nagbuka siya. So inani ka baga ang ilang kuan? Wall? Oh, diya kabi. Yeah. Makita oh. Oh? Abi ka baga ang ilang wall. Itindog lang tindog. Bali ikaduhaon nimong lawas. Duhag tong. Duha diya oh. Oh. Nani ka baga ilang wall, ang siminto. Sa pagbumbahan siguro gahi kayo. Ba? Tapo, kasol. Sa castle. Pwede ta magsaba-saba dani. So asa ba ang simbahan ani kini? Ato. Kani tanan. Kani? Tanan kani siya murag once. Dagat. Wow. Wow, dagat. Dagat, wow. Grabe ka dako nga puno. Oh. Nawa. Nawa lang. Woo. Grabe ka chuy. Labi, ano tama? Chuy ni ma. Tanaw ninyo kung sa kadako. But for some mysterious reason, my feet was directed to you, my dear. I wished I could stay away, rid my thoughts of you some way. But so far, so bad. What can I say? You're the best that I had. Old na gid siya. Ma-old na gid siya. Taya man. Taya na old na gid siya. Ba? Tawa na ba? Tawa na mo. Hard one, but the hard ones cannot Alright. Let's go to the second destination. Sandkin Cemetery. Let's go! Woo! Ano lang mapa.
So nami karon sa Old Church. So next destination namo is Sunken Cemetery. Yes. Siguro next is ano, Old Volcano, Tomato Cliff. Dayon ato rin sa among room. Ilang Camiguin map. Municipality. So nami sa Bunbon, Katarman. Paulis lang kay grabe. Init kayo, grabe ka uhaw. Gutom na. Nya layo pa daw ang kuan na ni. Karinderya. Layo pa tin no? Karinderya ba? Dol na. Kato cemetery, dol. Dol na. Unahan dro. Ah, dia. Oo, mabaklera. Baklera? Wala paon din sa unang tubig te. Ini? Wala. Wala. Ang kana arang cemetery. Kana ba? Cemetery ra. Pawan na ni wala. Ang kanil. Sa second floor na ni siya. Ay second floor na ni? Floor ani na kunan sa kangunan sa pagbutuan na kangunan. Kana? Active pagyapon na ti. Dili na. Opo na siya ang tabi sa opo na siya ang Station of the Cross. Let's go to Sunken Cemetery. Let's go. Go! Let's go! Arabil. Ah, sadag ya ko helmet to. Arabil, let's go. Sadag yung helmet mo. Okay, saan? Let's go. Pwede! Kaya mga nana. Asa na mo? Kaning lanson. 50 ang isa. Waking up, feeling the taste of our fight last night. Breaking up, making a mess of an all good life. And now that you're gone, I'm thinking about old times. I've waited so long for this to be over. And now that I'm free from all the chains you've kept me in, I'll be okay. Unsa na unsa? Kani, pila ni nani? Nag-price niya 150. 5,200 gapon. So dagan kay sila mga kuan, mga souvenir, mga pasalubong. Ay dagan gali dani nga. Be, dagan gali dani be. Charon nga pusit oh. May Mascara View. Mascara Festival. Kani 15 gapon? Pila naman tag 50? 7,100. Oh. 50. Palit naman na. Ano, may pangbiba? Ni panghatag na ko sa kong mga SA. Nga mo wala mo ah. Wala to oh. Pilan. Is betang kita wala. Ano man sa tong ref oh. Ref na. Eh gusto mo ani? Napa may sobra? Kanyo? Dagan man sobra kaninin na ang kang Gigi. Kate wala to oh. Ingon mo to ko pagpili mo dito. Pagpili mo ka. Kato nga mo Ay, sa na, motor. Motor. Malagay motor uy. Pila na itong motor? 1.5. So next Ano stop. na dyan, Bulkan? Sa ka lugar Ito? ka pa? Next stop is Walking Volcano ba to, ma? Talking? Walking. Bila ka lugar? Oh, umbo to. Ah, taraw. Sa- Intas. Hatag mapa asa tong next. Aman talya. Ano ni karon? Cemetery. Oh, walking to the old volcano. Walkway! Ay, Walking. walkway. Walking. Walkway day. Balog basa. Masahe ka basta? Asa ta dapit diri ta ba? Para tao. Diri ta nagpuyo. Ay, puyo, di ra padulong. Diri ta dalong. Oh. Diri White Island. Ayo, Ah, tara ni. bangara. Unsa yung next lugar dayon na? Ano ba? Kuha na ta. Nasaag. Dito na ta sa tong kwarto. Last na na. Oh. Ta. Let's go. Let's go. Let's go to walking to volcano. Usa ka na sa taas na. Makita na tong laba. Oh, kabalo be. First time tabi. Let's go. We're going to walking to volcano. Ow. The walking volcano. Ano na?
Grabe na kayo ito. Mura ng mga agta. Woo! Ang isa, basic cellphone. Woo! Woo! Work is life. Eh. Woo! Woo! Ayun. Bebe. Sana kayo. So nice! Woohoo! Ilaw, ilaw, ilaw! Ilaw kayo! Yes. Ano pa, heart pa. Ako na lang. Bebe. Horse. Pakita ang mansanitas, be. Tara! Pakita ah! May tagkuhan dito ka na sleeveless to Tanaw, pa ganito. paligo ta. Tanaw. Kana itong iligo. Ang kuwan, Happy Mother's Day, ma. Thank you. Hihihi. So, pasa kami sa walkway to the old volcano. Station of the Cross. Yeah. Na, the entrance oh. Na entrance na? Dali ma. Each, Sino? Wala din mo, no? each, Mga 30 minutes pa saka. 1,000? Agatad. 5,000 plus, patay ka. 30 minutes? Skut ka apoy ba anid ay. 1,000 steps pasaka. 30 minutes nga baklay. Goy. So na doy 1,000 steps pasaka. 1,000 steps! 30 minutes pasaka. Bugi ko kayo. Alam mo. Yeah. Mura man tagli sa kanin ko. Kanya pa, bagit na. Unsa? 140. Isa na daw sa tumoy. Alo balo. Unsa mo makita sa tumoy, ma'am? Unsa mo makita sa tumoy, makita? Old volcano. Makita siya? Ni. Dili na tama tayo. Ah, okay, okay, sige. Sige, ma'am, salamat. Kita mo saka. Tanaw na lang siguro na to sa video. Kapoy na. Magtanaw na lang siguro to sa video ba? Picture sa kundi, baby. Picture So, sa kundi, baby. Dahil may musaka kay mga kwan pa daw. 30 to 40 minutes sa taas. Station of the Cross and then Dali nang utot pa. yung ugma to. Kalibangon ako. So magdani rami taman. So ato nami sa among stayhan namo. Picture sila. Nada kayo. Let's go. Tanawag nami kalibangon ako. Taas-taas pa man day siya. Ako lugar wala. Wala ka picture pa. Tingnan ko. Oh, wala pa. Naglumod. Oh, Mura. dalaga pa. Amuro dia. Tanawa pa. Sada kay kumo picture, dili siya pangit kay mo picture. Kaon ta daan. O kaon mi daan kay mura gutom naman. Hello, chatay dali. Dali pa oh. Nice oh. Ala. Kanyo, orange. Kani. Ta t-shirt. Pangligo man. Ang namalit big sa nina para ligo. Kabok. Ta, kaon ta. Gi tay gutom na. Ta. Let's go. So next stop Kan anan. kaon. Grabe ba? Pila ta ka oras wala pa kita niyo uli. Next stop is kaon. May tubig na siguro ba? Pag nay kaon nay tubig. Nawala. Sa di bulo. Sa nay sud nay kaon na ginay tubig. Ba? Yes. Ug walay tubig na ginay cook. So check. Kung walay tubig na ginay soft drinks.
Magkaon ka nya, walay tubig, matukan ka. Hindi na sabon. Ha? Samahan sa akin. Kay gutom. Magsabaw ka, igang kayo? Like one. Torta nga Ano ni? Rice? Ako. Rice ni. rice. Kuan talong. Ay, talong. Atay. Ay, atsay. Atay. Kani, torta nga talong. Atay ko gani mo, be? Atay gani? Sama. Pilay mo, dua. Suriso, isa ka suriso. Itlog. Pila dyan. Atay, pila ka atay, ma? Pila ka atay? Dua ka, sir, atay. Dua ko ah. Ikaw bala, pilay mo. Dua ka, sir, bin atay, ma'am. Alright, malamig kaon. So, ano naman ta? Ano ta, ma? Sa Lanzones, Cabana. So, let's go. So, alright na namin sa Lanzones, Cabana. Hey! Woo! So, kayo, oh, ma. Kaya colorful. So, nice kang ambient, nice kang lugar. Muna yung mong gikuha kay naipul. Para paggabi, relax, ligo sa pool, relax. Bato, unya na naman ipakita sa inyo ang pool. Yes. Tasod ta. Atay, di ko kaskan. Screenshot. How are you? Ano siya mabili rin? CR. CR. Uy, may shower. Shower. Uy, duwang CR. On the aircon. So alright, namin sa mong room para mag-relax ka jot, refresh kay grabe ka init, biyahe, gikan pag biyahe init kayo, kan big sayo sa buntag, and para po mag-charge kay lubat na mo mga cellphone, ang baterya ning kamera na mo lubat na. Totoo ang isa naligo. So, ang isa naligo kay gigang daw. Ang isa nag-CR ka nila ako nasa mong room. Ikaw na isa. So, nasa lay mga charger na natin. So, nag-charge me. Kay lubat na mong mga cellphone, power bank, ang baterya sa camera. So, money. So, gamay ra siya. Gamay ra. Pero, okay na. Okay ang view. Nice ang view. Money ang gawa. So, di ba? And, BE, murag nice ilang pool. So, niya. Pakita na mo sa inyo ang ilang pool. So, murag nice siya pag gabi. Dagan kag lights. So, mag-relax kami ka-job. Mag-refresh. And, after ni, so, siguro, nami at tuwan lain. But now, mag-relax kami. Hey!